Mayong gabi kanyong tanan, karong adlaw gi sa ulog sa tibok simbahan ang paghandom sa mga anghel nga magbalantay. Ug dinis tong parokya gisugdan nato ang unang Triduum Mass sa patron sa mga batan-on dinis parokya, Saint Teresa of the Child Jesus. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa tong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios ug ang palaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Maigsoon maghinulsol kita sa itong mga sala, arumandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtuwag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, tungod sa imong dili ikag-asoy nga pag-amuma, imong gipadala imong mga anghel aron pagbantay kanamo, itugot nga kaming nangamuyo kanimo, mapamanalipdan unta kanila sa kanunay, ug maglipay sa pagpakiguban kanila hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhiyog hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Job. Si Job miingon, nakadungog na ako ni anang tanan kaniadto. Apan unsaon man pagdaog sa tao batok sa Dios. Unsaon mo man paglalis kaniya. Sa libo kapangutana niya, walay makatubag bisag kinsa. Maalamon ug gamhanan kaayo ang Dios, ug walay makasukol kaniya. Sa walay pagpasidaan, tayugon niya ang kabukiran, ug gunubo niya sa iyang kasuko. Gipalinog sa Dios ug gitayog niya ang yuta. Giyog-giyog niya ang mga haligi nga gisukaran sa kalibutan. Mahimong pugngan sa Dios ang adlaw aron dili musubang, ug ang mga bituon aron dili na mudanag. Walay nagtabang sa Dios sa pagbuhat niya sa langit, o sa pagyatak niya sa buko-buko sa Libyatan. Sa langit gibitay sa Dios ang mga bituon, ang kabo, ang Orion, ang Pleiades, ug ang mga bituon sa habagatan. Dili ta masabot ang mga dagkong butang nga gibuhat niya, ug walay puas ang iyang milagro. Miagi ang Dios apan wala ko siya makita. Dadon niya ang gusto niyang kuhaon, ug walay makapugong kaniya. Walay makapangahas pagpangutana kaniya. Unsabay imong gibuhat. Busa unsaon kuman pagtubag kaniya. Bisag wala ako'y sala, mauray akong mahimo ang pagpakiluoy sa Dios nga akong maghuhukom. Apan bisag pasultihon niya ako, dili ako makatuo, nga patalinghugan niya ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, O Ginoo. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, O Ginoo. Matag adlaw nagatawag ako kanimo, O Ginoo. Kanimo gibayaw ko ang akong mga kamot. Magbuhat ka ba og mga katingalahan alang sa mga patay? Mubangon ba ang mga anino aron pagpasalamat kanimo? Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, O Ginoo. Magsaysay ba sila sa imong kalooy dito sa lubnganan? Sa imong kamatinod-anon, dito kanila nga nangamatay. Padangata akong pag-ampo sa imong atubangan, O Ginoo. Gipahibalo ba ang imong katingalahan dito sa kangit-ngitan? O ang imong katarong dito sa yuta sa kalimot? Padangata akong pag-ampo sa imong atubangan, O Ginoo. Apan ako, O Ginoo, nagasinggit kanimo sa akong pag-ampo sa kabuntagon, nagahulat ako kanimo. Ngano, O Ginoo, nga gisaligway mo man ako, nganong gitago mo kanako ang imong nawong. Padangatang akong pag-ampo sa imong atubangan, O Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasa kanimo. kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Hinayaw ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus ug nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Hesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila ug mingon siya, hinumdumi kini, gawas kun mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo magkasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug mapakasama nining bataa. Ug ang maggadawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magdawat kanako.
Matnguni ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa nining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo ngang ilang mga anghel atua kanunay sa tubangan sa kong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo Dayon ikaw, Kristo. tingali lain sa inyong pandungog kung maingon ko nga pagkatao nato, pagkahimugso juday nato ning kalibutan na nagsugod na pod og ihap anos ata mamatay. Because birth is the announcement of death. Na tao ganita, mamatay jud ta. No? Wala may tao nga wapa jud namatay. No? Tingali, that's bad news, no? Sa tong pandungog karon. Pero nasa ilaing good news, no? Kay pagkatao sad nato na naman say mga anghel nga mukuyog kanato, magbantay kanato hangtod sa katapusan natong gutlo nining kinabuhia. So nay anghel nga mag-uban kanato ug sila may atong gipasidunggan karon. Mga anghel nga magbalantay. Sayod ta nga natay devotion sa mga angels. No? Pero dili na to ingnon nga kining mga anghel, we take them separately. No? Pero kanunay na sila natong i-link ngadto sa Dios. Kay una jud, the first role of angels would be to guard us, to protect us, to help us. No? Nga mutabang gayod sila kanato. Muna sa mga panahon sa tentasyon, maampo man tas our Father, mayon ta nga sa panahon nga kita nakalikay sa tentasyon, atong gipaminaw ang hunghong sa atong anghel nga magbalantay nga supposedly mutudlo kanato, mayon kanato nga likayi ang dautan. Pananglitan na yung mga higayon nga kita naa sa usa ka kahimta nga tabangunon na imutabang kanato, no? Makalingkawas na lang ta, no? Mingon nga naglabinag na yung mga kaso nga mga tao wa ta kailakinsa sila, no? Mingon na ta nga they are angels in disguise, no? Posible mga anghel magbalantay mitabang kanato panahon sa atong panginahanglan. No? Ug mayon ta kay guardian angel man jud mo protektar sab kanato, no? Aron kita sa atong panaw sa pagtuo, ang ila jung tuyo is to lead us to God. No? Ang mga anghel nga magbalantay, ang ilang presensya sa atong kinabuhi, mojoy maningkamot sila nga human aning kalibutano nato nga kinabuhi, padulong jud ta sa langit, padulong jud ta sa kayusahan sa Dios nga maoy naghimo kanato. The second role of angels would be as intercessors, no? As mga messengers, no? Sa atong salmo mingon, ang ako mga pagampo padangata diha kan sa imong atubangan Ginoo, no? Mo na role sa angels kanato, especially our guardian angels, unsay atong pangayoon, sila na'y mudala ana ngadto sa Dios. And whatever response from God, no, kung sa may kabubuton sa Dios nga para sa kanato o tubag sa atong mga pagampo, mga atong mga paghangyo, no, sa atong pamalandong ita nga mo ni kabubuton sa Dios kanako, ang ato na mga anghel nga maoy mi pahibalo kanato nga mao ni ang mensahe sa Dios para kaninyo. Lahi jud tingali nung klaro kayo sa Annunciation of Mary nga truly si Archangel Gabriel mo gyud ang mensahero gyud. But in the day-to-day life nato, in the day-to-day prayers nato, our guardian angels mo ni sila ang mudala sa ato mga pag-ampo ngadto sa Dios.
Gani sa Eucharistic Prayer 4, kasagaran itong gamiton sa Sanctus nga Misa, ang Eucharistic Prayer 2 man or 3. Pero sa Eucharistic Prayer 4, gingon, ang mga anghel nag-aliron diri sa altar kung unsa may atong mga intention. No? Sila may mudala na ngadto sa langit, no? Ngadto sa Dios. No? Pahinumdom kanato nga sila di ay uban kanato matag panaw nato ning kinabuhia sa atong panaw sa pagtuo. Si Pope Francis maingon nga it's kanang unfortunate no nga dili jud ta kanunay mo sangpit and even acknowledge sa presensya sa mga anghel natong magbalantay. No? Makalimot naman ta, tingnan gagmay pa ta gitudloan tas pag-ampo, anghel ko magbalantay, santos nga imo kong iiway sa ako mga kaaway or imo kong tabangan sa kong pagkatulog, whatever. No? May kita mo ampo sa anghel natong magbalantay. Kung nagdako na ta, makalimot na ta nga uban na day sila kanato. No? So mato pa ni Pope Francis, kanunay matag-adlaw sangpito nato ang atong anghel nga magbalantay kay sila mo imugiya kanato sa sakto nga dalan matag-adlaw sa kinabuhi ug ngadto padulong gayod sa langit. Walay pangan atong guardian angel, it's up to us to name kinsa kaha. No? But we know kinsa silang mga anghel unsay ilang mabuhat diha kanato sa atong panaw sa pagtuo. Palihog manindog, dad-o nato atong mga panginahanglan at tubangan sa Dios atong Amahan, kansang anak si Jesucristo nagtawag kanato pagsunod kaniya. Uban sa pagsalig magampo kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami, nga ang mga pangulo sa simbahan ug ang tanan nga naghago sa pagwali sa pulong sa Dios mula hutay diha sa ilang pagsunod kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang atong katilingban mabag-o matag-adlaw, pinaagi sa atong pagtuo sa pulong sa Dios nga nagtawag kanato ngadto sa mas arang-arang nga pagpuyo. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga ang pipila kanato nga nawag-ag paglaom tungod sa atong mga sala, makaamgo nga si Kristo ang atong Pangulo nagalakaw og nagpas-an sa krus uban kanato. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga sila nga naluya tungod sa sakit ug balatian, makapaniguro sa paghupay sa Dios, pinaagi sa pag-amuma ug suporta sa ilang mga kabanayan. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay nga nagsunod kang Hesus dinhi niining kinabuhia, makadayon ngadto sa presensya sa Dios hangtod sa hangtod didto sa langit. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Amahan nga naa sa langit, sa among tinguha sa pagsunod sa mga tunob sa imong anak, iusaha kami diha sa hunahuna ug sa kasing-kasing, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon pagampo kamorong akog inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Nawatan tas Ginoong Kristo gikan sa imong mga kamot, alang sa dahil pagmahal siyang ngalan, alang usab sa atong kabuslanan, sa tigugyang santos nga simbahan. Dawata Ginoong among mga gasa nga gihalad aron pagpasidungog sa imong mga anghel, itugot nga tungod sa ilang walay katapusang pagpanalipod, maluwas unta kami sa mga katalagman karon ug makadangat nga malipayon sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasa puno. ibayaw inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibaya mo res Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayon na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaya mga anghel sa langit tapos sila masulay na pamatud-an tinuod nimong mga higala. Mo'y pasidungog usab alang kanimo nga ilang magbubuhat. Ang dungganang dapit nga ilang naangkon, nagpasabot kanamo sa imong walay kinutuban nga kahalangdon, nga milabaw sa kaayo sa tibuok nimong binuhatan. Ug busa sa among pagdaig sa imong mga anghel ug arkanghel, matarong usab gayod nga magdaig kami sa imong himaya, pinagi ni Kristo among Ginoo, uban sa kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel, karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa kaawit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santos gid ikaw o Ginooang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mo Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipas salamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo balik namin. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip, nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan, imoang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, sa tanang mga obispo, sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay, at uyampo ito mga igsuonan nga mihalina. Malaumon nga mabanhaw sila ug tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, at uyampo ang mga buhi pa. Himoa kami angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios,
uban ni Senyor San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagin su Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa atong amahan, atong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga mo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang harian ang gahom ang himaya hangtod sa kaanturan. Ginoo Jesucristo, naingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nasa Panginoon. Ato ipakita ang atong panag-inig suunay panagdait. Kordero sa Dios. Kordero sa Diyos, nga nagawagtan sa masalas kalabutan, kalaway kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtan sa masalas kalabutan, kalaway kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtan sa masalas kalabutan, katagi kami sa kalinaw. Kini atong Ginoo Kristong Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alan sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan itmulong lamang ug umayo ako. Magampo kita. Imo kaming gipakaon Ginoo sa lawas o dugo sa kinabuhing dayon. Tultuli kami pinagi sa pag-alagad sa mga anghel, sa dalan sa kaluwasan ug kalinaw. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa Panginoon. Manalangin kanyang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na tumisa, tundan ug magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayong gabi.